Hi mga karonbel! Happy Easter Sunday! Ang uban sa laing nasod or sa laing party sa Pilipinas kay nagsugod na sila hunt og eggs. Kamo, kumusta na mo yung paghunt og eggs diha? Ako'y na-hunt moong ako lang gihunt ang broccoli. Adlaw naman kuno ron sa pagkabanhaw, maong pwede na ta magkarne, mag-pork broccoli ta. Simple kay ang pagisaan ni ahos, bombay niya kung mamot-humot na, imo nitong ilunod ang pork. Gamay na akong pork ibutang kay giknatan kog kilay sa akong pagumangkon, di mi pa kanuon og karne. Kung brown-brown na ang pork, ilunod na din mo ang broccoli. Samtang naukay-ukay pa ko dire ato sa ilalahon in Cebuano or Tagalog or other dialects, murag broccoli gyapon ni siya. Ang pag-pronounce ug spelling nalay murag malahi. Nyalaay man siya nga broccoli ra og pork ato sige sagulan og lain pa nga gulay. Sorry day sa ni chat na ko nga Tagalog nga nanosbid ko na siya kay Bisaya ko. So kanina yung broccoli ang iyang scientific name kay Brassica or Leraceae mula sa pangmaramihan ng salitang Italianong broccolo na tumutukoy sa ang namumulaklak na tuktok ng isang repolyo. So pamilya gyapon sa repolyo. Of course, yung kamahal, lagi siya yung mga health benefits according sa nutritionist nga si Nicola Shobrook. Taas ni siya og fiber content, vitamins and minerals. Good kani siya sa heart ug eye health, maka-protect ni siya sa cancer ug maka-support ni siya sa immune system ug sa hormonal balance. So, mga una ta, happy lunch everyone! Mga kanunod gums!